Hi, hello! Kumusta na sir kamo? Ayun, sa minyong alagad sa kanginan, Trifon Morales. And then, may partner ka po na ako, diri si Randy Tayad. O kang mga kabanan na makaroon ni among tulumanon. Kung ako ang pasultiyon. Lord, thank you kay Lord sa mga gatag ka na mga Lord, ha? Kaigsuunan, asap kita, ha? Always say a prayer, mga kaigsuunan. Unahon ta pagpasalamat ang atong labang magagahom. Thank you, Lord, sa mga gatag ka na mga grasya. Matag adlaw. Thank you kayo. Okay? Padayon ta, atong timanon ang atong suwat magtatampo. Pinadakin is usak ka lalaki nga napatago lang sa nga wapo sa nga taksa oras kayo Jubros kinagibatan ang duwa sa radyo ni Ray Arellano kagsunan ang atong sender si Jubros. Kini akong problema, bahin ni sa akong hiuguman karon. Kung lain paghamoy na tungdan ini no abot, dugay ra siguro lagi kog. Kung nganong nakasulti ko ginani no, inani una ko pagsugod ang tanan ang mga panghitabo ha. Nasa ko. Ako na pinungod sa mga nanggawas nga ungo ron, kay murag uso kay ungo-ungo ron. Larga, ako mo subo ng kibi kay murag bubo kay to nako da kini. Dunay ungo, matod nila, dunay ungo. Gabi imag, yango-yango, maadlaw mag, luko-luko. Mura kunog tikbalang, ang iyahang hitsura. Ang lawas daw balhiboon, nagkaw pula-pula. Tang-dang-dang, talanang-dang-dang, dunay ungo. Matod nila, dunay ungo. Gabi imag, yango-yango. Maadlaw mag, luko-luko. Mura kunog, tikbalang. Ang iyahang hitsura. Ang lawas daw balhiboon, nagkaw pula-pula. Ole, og inigagabi muing kriog manggahi pirmi. Hadlok mga bayi, bayot mo abanti, kay luukon kini. Og sa ilang pa nag-away, ang bayot mapil di malumay. Ay pagkalain, ang bayot mikaging, mituwa daw murag sigbentong dang. Dunay ungo, sangit-ngit mag hupo-hupo. Ang pula nga kalu-kalo, dili yun niya idaw. Karon nga panahuna, mga ungo high-tech na. Pangantay mga dalaga, balbalon ka niya. Tang-dang-dang, tanadang, ole. Moram sa kong akong amigo taon si DJ Clint nga tagas kig tingog probiyag. Sakya akong buhaton aniro no nga murag layo man kayong ko ang taon mga panahon na ron sa mga kadagkuan o sa mga kabatan-unan high tech na kayo. Hangiga mura mag nakasandal sa pader. Karaan na nanay ay. Wanay nahinumdom nang nakasandal sa pader. Lagi karaan bitaw. Unya unsa man. Sigurado na gyud ka nga magmenyo na kado. Unsa man makabuhi na ka anang imong kita sa pag-drive inang taxi. Uy, anay. Bisag taxi driver lang ko na, pero sultihan ti kanay ha. Wa ming mga driver nga mga taxi kun wa may wa na daghan ang mga kumpanya ang nanira. Ngano man no? O mapugos mo sila panira. Kay ang mga empleyado sige blag galit. Ha, may mga gali, pero may mga gali uban gali nga kadang mag-drive og taxi, naapay mga taxi nga gadagan, sos samot nga bati kayo. Awa na gyud tay taxi samot. Hilom dia. Ngano, taxi ray pwedeng kasakyan. Oo. Anahan, mo palusot pa gyud ka. Ang akong pangutana nimo, kaya na ba nimong mubuhi og pamilya kay magminyo naman ka. Nanay, paminawa. Kung kanang atong silingan diha, nabuhi mo lagi drive lang tricycle, kanang mga e-bike, sakot ka nang drive ng taxi. Oh, siguro lang gyud ha. Paningkamot lang gyud. Kay tingalig maparihas kang aning tatay nimo, kay kanahan man tong amahan mo. Patay naman to pirahiskot. Kapulan kay tong kanahan, mamili pagtrabahoon. Mura ra bag mo sa grado atong kanahan. Oh, gisaway mo sa tatay nga patayin man to. Ut sa graduwa to sa tatay be.
Ug di pa lang uyuan ako ang iyang maestro dito ka graduate og high school. Unya, nga nung tatay man imong gipili tao na nga, wa man katoy mahimo nimo nga, nahimo to nimong bana, wa man katoy ayo. Mangang, maimang kay mamutmutong tawana. Ha? Ano man? Nay, so hito man to tanan kung pasultihon. Pero but ra di ay. Wa gyud di alamag ang kanahan. Mautong nasyat ko staro ato. Ah. Bida. Kadaghan unta sa nanguyab nako nga nung Ay. dito yung ko sa mga amahan nagpakasal. Oh, mayo inuunay no. Ay, unsa may nakaayo anak, be? O kuan, kaya nakuha pa bubang minyo sa tatay. Tingalihan to ron. Naapo ko si itlog di tatay. Kumbitay pa ko ron. Ay, way siguro Kung ano nga may siguro na ha? Kay mga usa ka tuig na mong kuan ka ng... Ipon tatay? Oo, ni tatay ni mo, Ah. nataw na ka, nadugay. Mura na wala itlog ang kanahan. Istorya. Oh. Unsa ko tao mga butagan ay ha? Ug wa mahilis ang itlog adto aw nalamoy. Ha? Bangga ka na lang. Pagkakidor pa. Daisyen, salamat nga nakalog karta ron. Unsa man tadi ang importante nga imong giingon nga imong pakigsultihan ako, Jobros, ha? Day, pining. Unsa man, uy? Minyo na ta. Ha? Minyo na ta, day. Total, naano mo kukuha ang pinabuhian na to. Na, kanang pag-drive di mo sa taxi? Ngano, siguro di ka nga mabuhit, anak, Jobros. Sa manong butang di ka na siligan ng tricycle drive buhim kay ako pag taxi. Aw, ako noon, wako kasuhito ang taxi. Kay nay uban, muingon man nga, dago kuno kitaon ang taxi driver. Nasay uban nga magsigig mo, kay hinay kuno, wa kuno kay pasahero. Mao nga, di kuno makahatag sa boundary. Di, ay putuan na day. Abot-bot ang ila. Ha, unsay bot-bot? Bot-bot na ka na miingon nga hinay kay kita sa taxi tungod kay wa makatag sa boundary. Ay sos. Napildi na stungit sa ng mga ilawom sa mga kahoy nga magtungit sa sila. Kaya pa ko da, Jobros, uy. Ano na ako, hindi may Christian school at naggan ka din na. Pero, aron, di yung kamutuo rin, no? Ha? Paan ba? Aron yung kamutuo, aron yung kamutuo. Gibali nimo. Oo, lagi. Kung ako ipamatuo nimo. Nga mabuhi ta, bisan usar ako ka, taxi driver. Sigurado ka, Jobros. Dihay, mauna, dihay. Mo nga sugot na tao minyo na tayo. Planuho na to, dayon na tanan. Sige. Adto ako sa bahay. Pakigsultihi ang akong daddy ug ang akong mami. Wow. Sige na, reglado rin. Makigatubang ko sa imong mami, daddy. Ako yung ipakita sa akong hinigog mga tinuray akong gibati nga niya. O gusto ko magbinyo nami. Mao nga usadlaw na namisita rin ko sila. Akong katubang iyang mami o daddy. Dad, mao ni si Jobros, Dad, ang akong hinigugma. Akong boyfriend. Oh, mo ba? Bino, pakanasa na diha. Kanya na ko makistorya niya, busy pa kay ko ha. Kung mahimo, pabalikan na siya kari. Karon sa bado. Kay naara mo kusbay. Okay, Dad. Dong, balik na niya karong Sabado ha, kay may lakaw pa man ko na si Daddy. Okay lang day. Magmakartor lang ko. I shall return. Mabalik lang ko day. Nya na lakaw na. Mo gali pag abot nimo mo di dayon ka. Pag-istorya sa mo sa kong anak ha. Pes nakasari kay basi gutom na rin. Nay, luspan na ba kay nagdagway? Ano ka pa ni pinadto? Sige. Diyan, tabo, diyan sa mo. Kano tao na? Biliban ako sa imong daddy mo rin lagawa manaway, no? Ang propet. Pero mas sinabuton kaayo. Ang gawas ang sinabuton day. Mura siya propeta. Ha? Ano ko nakasulti makangamura siya propeta? Ano mo siya nga, ako pa niyo. Nabungot sa ito'y. Dali ka, unsa ari. Ay, nung saba ka na pala, Jubros? Ay, nung saba ba? Ay, nung saba ba? Uy! Ay, saba. Asa na uban na itong mga kauban, mga pare? Oy, pare Rico, asa na? Kung nakadungong ka na sa mandikor, magpagkita na sa kalit. Warag yung mga tawhana. Hoy, mga batang San Miguel, magbirkol! Birkol! Birkol unatan ninyo! Hitams, ipagkawasan ng pambato na to. Wow! Ang akong paborito, ang classic o kurig na San Miguel Pale Pilsen. Ipaningot sa kabugnaw. Ingon na ni, pre. Basta mag-berkol ka ni, automatic ng San Miguel Pilsen. Sarap laging kasama, pre. Aligri kayo. Tungkol kay kumpleto ang barkada. Sige nyo. Ablihin na ninyo. Gaya, dali, yes. dali. Diciclete, ablihin na. Yes. Cheers! Cheers! Wow! The best!
Oh, berkol pa mo diya! Berkol pa mo diya! Berkol! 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 Pwede yun na mo lingawa basta mag-abot nami tungkol sa Berkol. Kompleto mang barkada. Unya? O, unsa naman doon, naginhawa pa ka diha? Nanay sa doy. Ginawa pa taon ko na bida. Aw, grabe naman gud kaayon mong pagpaningkamot. Murag straight naman ang imong pag-drive, Jobros. Wa na lang kay pahuway. Nay, I can manage. O, bitaw, I can manage ka karon. Unyag batik ba ka diha? Makamanage pa ka padong dito sa sementeryo. Bida sa doy. Sultingin na nanay. Nanay sa doy. Limot man ni siya. Nga may anak siyang gwapo. Nga mawa ko! Labayon tanong bakyan ako buanga ka. Hagtukro ng agtang mo. Unsa may problema yun mo, nay, ha? Wa pa problema. Ikaw ang dunay problema. O posible nga sa imong problema mapagan pa ko hanggawa ka. Bida, nanay. Kung nabalaka ka sa akong panglawas, no? Tungod kay straight yun akong biyahe. Ay, kabalaka, nanay. Kay, mapuway sa taon ko. O dili sa taon ko, robot, nga di mo bating kakapoy. Aw, naaraman di ay na. Unyag mo pahuway ka, diin man di ay ka mo pahuway. Nga di man ka mo uli, be. Nay. Ani ne, paminaw ha. Kada magkuwat ko sa akong mga suki. Kaya naman ko daghang mga suki. Nay mapagkuhaan ako alas 2 kadlawon, nay alas 3 kadlawon. Ako silang i-arrange nay. Unya, samtang maghuwat ko nila, magigdahigda sa taon ko suod sa taxi. O, di ba, magtugtog ko. Nya, kana sila, manuktok naman sila sa taxi taon. Kung makapahuway ko, di, nakatugtog gyapon ko, di ba? Lagi, makapahuway, lagi. Pero lahi ra gyud ang ngatuog kagabi eh. Oo, lagi lahi ra gyud tao na. Pero sige lang nay. Ay sus, makaya pa rin ako nay. Ang importante nga mag-double effort ko karon. Kinibaho ka na, magminyo na machine na, may love na ko. Aw, bantay bitaw. Na naman ka kay tinigom diha. Ha, kaabot naman ka nagpalito sa kabuk baboy. Di kay baboy lang nay. Porbida. Hasta pag yung kanding. Hasta pag yung kanang milo. Ay, milo. Magbalitson ko nay ha. O mahimo magpalitson kong baka. Ha? Lechon bata? Kamahalan ang gawa ka? Sa mahal, usar mo sa kilo. No? Ina. Ato tas piberkal. Paluto Pa, tapos di, oy. kilo baka dito. Abi na kung usay gud ka buok baka. Ay, ang budget. Ay, Aw, porbida. lagi. Sige, paningkamot gudo. Pero kung mahimo, ayaw taon palabi ha. Ha? Nanay. Kuan, Alternate ako. Oo, Ako ang ang imong pag-drive sa taxi, ayaw anang straight do ha. Ay, karon I-alternate rani, karon rani. Kaya na ako igukod nga budget. Budget para sa among kasal. Mao ba? Bahala ka. Ikay bahala anak basta kay ako, NBI ko. Ay, NBI? Oo. NBI ka? Unsam lang NBI na No budget in taon. Bungot ito. Pagkakidor! Hingora ba sila nga kung kaslunon kung dool ra sa disgrasya? Nga sa kutuo, probida. Nga naman lagi ng uban diha. Di pagali kaslunon, disgrasya na. Bida sa ninoon aning style line noon. Bahala na ni maning kamot lagi ko mag-straight kung kaduhas sa simana. Wala na, daog na. Katigong na ko na. Luwas ang paralitson baboy na. Sunod para sa sulubunon po na mo kasal may kutigomon. Og mo straight lang yapon ko. Mo straight ko. Total, bida. Katungtug naman yapon ko. Bida sa daan nga. Iro nilabag! Papagka ko! Ha, tanawag na unsa na ka, ha? Gahi ka manggug kay gugod. Giingnan ta ka nga di magpalabi straight. Tanawa, na disgrasya na kahanggawa ka. Ha? Tingog ya. May gani kay nabuhi ka pang hanggawa ka. Simbag ko uroy og natutyo pa ka? Ha? Nay, ang tao, kung kaanag yan niya, awa tayo makapukong. Pero buki ako, ato ma, di makukong na ginoo, napakimisyon. Oo niya, unsa man. Ha, sultihan akong imong uyab aning nahitabo nimo. Yan na yun, Unya na. Amot ka? Anong ba makakatingo ko niya? Unsa unya na. Unya na tangtang ni minahe akong Na, giahak maning naong ni Muron. Unsa kay gidangatan anang naong nga ron? Madawat pa baka nag-iprenda lo, Jobros? O, lagi.
Unya unsa man akong paybaon basyen na. Ako rin nawang niya. Nah, bahala ka. Oh, iha. Asan man itong pamanuno ni mo? O man lagi balik nga ni. Nalating nga rin nabisihan, Dad. Hibaw na ka, daghan kay tog racket. Nangandam to siya sa among kasal, kay di lagi siya gusto nga mauwawan siya ninyo. O nga nung mauwawan man, ha? Ngawa may magpili sa mami ni mo, kinsay mo ba na? Kung ka na mong mahal, siyempre, among duwaton. Iya. Ano may problema? Iya. Asa na ba itong imong pamanhonon? Kisa to nga ato si Jobros? Namasahiro pa tingali to, Mi, kay ingon man din siya nga iyang dublihon ang iyang paningkamot para kuno madayon gid ang among kasal. Pero iha, dili maayo nga magpalapis siya ng iyang pag-drive. Kay hinumdumin ninyo kaslunol mo. Ug ang kaslunol, kinahanglang magpuyo na lang pirmi sa bay para siguradong madayon gid ang inyong kasal. Kay og padisgrasya si Bako na unsaon na lang pagdayon sa inyong kasal. Nga ambot niya, Mi, uy. Sagdi lang, huwaton lang ako siya, Mi. Taxi, wala siya cellphone. Wa man siya cellphone ni. Kay matod pa niya, ang ipalit niyag cellphone, iya na lang ipuno og gasto para sa among kasal. Mao pa, pastilan, uy. Nganong mabalakab man siya nga naaman bisidadi ni mo. Mahimog kami mo mo gasto. Dili lagi, Mi. Dili lagi siya masugot. Okay. Mao ba? Nahala. Panagpit lang unya mo namo kung unsay mga problema, ha? Kana bang di ninyo kaya? Sultihin bisidadi ni mo. Okay, Mami. Dong, nanang doktor nga maoy mutangtang sa mga pintay sa mong uugnaw. Kulbaan ang unay. Nga nung kulbaan man ka. Bahala kung si resulta. Basta importante buhi ka. Ambot ani na oy. Nanang doktor, usuda siya nga ni. Nak. Paghuwat ko ha. Wapamaman ang tagtang bindahi sa imo naong. Dok. Unsa kay resulta siyang naong, Dok? Well, musultin ko ninyo sa tinuod ha. Grabe ang damage na nahitabo siyang naong. Pwerte yung ba? Kining iyang naong karon, kung itandi ni sa lubot, mas naong patanaw ng lubot kaysa iyang naong. Pero ayaw ka bala ka, kay mahimong masayop ko. Kay dili ba perfecto ang tanang doktor. Mag-ampo lang ta, nga wa mausab ang mo naong. Kay tiwason ko walang tangtang ang binday. Kadi yun. Hinaya, Dok. Sakit ang ano ko. Ayaw ka pala kagamay na. Uso na lang katuyok. My goodness. Uy, tinuok ko, Jobros. Ano na ha? O siya nakita mo akong naong. Unsa na? Kalisod ruingon na ng naong nga, Jobros. Ha? Ano na? Lay, bisag sirukan ba? Siruk machine, dili magsilbi, anak. Dok. So ako nag-ingon, ayaw ka bala ka. Pahimo ato na ipa-plastic surgery. Pag andam-andam mo mga 1 million. Ha? Ako sa kinuko. Patanaw ako na kung patanaw ako na mapaliyog na tao, Dok. Ayaw na lang ka kayo magmahay ka lang. Mas mayo pag diretso na lang nato plastic surgery kasabutan aw pa ka. Makaingon ka nga mauna ni ang katapusan sa kalibutan. So, desisyon na yun mo. Ni kwarto, Dok. Ikaw, sige, tanawa na lang na. Nanay sa amin, yaw. Panira lang mo kay basig makadisturbo mo sa mga pasyente. Ha? Kay musyagit ka man yun. Sulti lang mo kung sa inyong desisyon. Mawala akong desisyon na problema ko. Ay porte ng mabaan akong nahong. Mauwaw kong mapakita sa akong hinigugma. Kay pagtanaw lang ko sa samin, ang akong ilong, diri na sa akong dunggan. Ang akong dunggan, diri na sa akong baba. O ang akong baba, diri sa agtang. Saan maninako, Bam, ha? O sa may akong buhaton, magpakita na ko sa akong hinigugma na, ha? Palihog ang bagay ko, o sa akong buhaton.
Unsa man kung kamoy pasultihon, yubros. Okay, Ate Pres? Okay, ang sendo na ito karong Si adlaw. Dodog Jubros. Jobros. Okay, ni Jubros, Ate Pres, anang kasluno ni siya. Karon, sige siya paninguha taon. Nga, uy, hi, Inday Melody! Hi, baby! Hello! Gwapo kayang anak. Gwapag mga anak. Gwapo kang laki, Gwapa. Gwapa sa Miss Melody. Oo, noon. Oo, nga gwapag yun kayo siya mga liwat. Ay, man, patarawan ta. Sulti, uy! Hello! Kita nga niya. Hi! Charlie! Hello, Charlie! Charlie, bite me! Gwapo kayo, Charlie! Hello, Charlie! Char. Si Bibi? Lelani! Hi, Lilani. Kamaon ni siya, Binisaya. Gamay Uy, ka. lagi, kamao na. Hala! Balik ta, Ate Pres! Okay. Kahit ang Jubros, baon lang ito, kaslunon siya. Karon di siya mutuo nga. Ang mo tinuod sa ka na, Ate Pres. Nga karang kaslunon ta. Dali tama. Kuno? Bam, tinuod Dili ba na, kay Bam? ang Nga, kaslunon doon ko, ka no? sigatiya, Bam? Dili na pa laag-laagon, di na pa Tinuod ba na, suro-suro Bam? yun. Nana? Sa among katigwang ano, kanang namong magsuon ako ro maliwa maminyo, ang tanan ako igsoon puro Hindi ka maminyo? Wa maminyo. Ang ako magduwang maminyo og January 1. Mato pagkatigwangan ko maminyo ganig anyo, musumad-sumad na siya. Tuod man kada Enero maminyo og hurot yung kaminyo ako mga manghod. Mao ba? Nisunod sa ako magguwang. Karon sa dihang kaslunon ako magguwang, dili na balakton, dili na papanguha og sugnon, dili na pasag-ubon, diha ko just buy. Mao ni instruction sa mga amahan. Pero nay uban pero di man mutuo ang uban. Ni atong reporter pa ko sa Saron Island, Vicente Soto naman karon, dunay usa ka pasyente tugulyat nga ang liog hapit maputol kay natigbasan. Diri man matigbasan sa likod, hapit sa maputol wa pa madali. Kay kadtong mga lalaki kaslunon unya nanuroy man sa tabo, diadto man sa tabo og gikakita katong ex iyang pangasawunon. Unya, Gitigbas. Ikaw, good. Oh, mo nang kanagon ng kaslunon, di gud maayo ta nga mulakaw-lakaw dili ta Ba? magbiyahe. Ikaw, saan? Kuya Gilin, hinanap ka. Wabanood ko. Kaya tigili, Ate Pres, pagkasal nilang ng nursing, kanang Kasalan. kuan, kanang gipatog siya sa iyo, kay kuan lagi. Kaslunon. Ito silang juicy. singan. Nanuktok sila juicy si. Ablis. Di ngano nanuktok man siya kasi Di ba siya mutuan ng kaslun nga kuan? Ah. Madisgrasya. Dito sila juicy si. Ablis si. Kay last night, ro na to si. Ubugan. Pero ay Grabe. usa Bukod ko kasi Ano man? Ang driver na ko series. Pama ko kasal ako may nagkasal sa nagang loy sa tanan ng mga igsoon. Mas wedding ko. Ah, di Oh, ba? mas wedding daw. Kaluoy. Oh, wato ti Cortez, Dimitrio katong papa lang Jonas. Natay nang. Nganong gamas Loko, man di ba? ka wedding. Dato kay sa tatay sa mama. Unya nganong gamas? Ayo. Ha? Kuan ako na siyang katuig ulo katuig nagpuyo una nagpakasal. Ah, nagpuyo naman si Nursing. Mas Nursing. Una mo nagpakasal. Why? Murang Ang tambong na ko isos mading ra. Luiyay. Oh, kailangan na buta na sila. ngano man nga Ako rin mas wedding tanan mga special kay Ngano Special man? kay mga kasal gams. Oh. Hindi ka pinag-asim. Nang MB, special sa sinang MB. Ay, wa man din ang minyo sa MB sa no. Imi wa mo na katilog tariki taw no. Hindi erta ha. Hindi ta. Bam, ani ni Bam. Balik ako sa iyong pakutana ko liyan. Ay, Disgrasya Gilian, siya. ang problema niya iyang naong Ang iyang naong na disgrasya lagi siya, Bam. Karo pag disgrasya na purti guba siyang naong, ang iya gud taon ko nung ilong na nasdunggan. Murag alien. Naliso siguro niya. Nalito mo Liso na liso na pag-repair ano. Liso doy kay iyang babalin man kay baba na sa agtang pero makasulti pa siya. Mo nang murag muho siya ati pre. Sorry, gipungot siya naong. Murag urasan ang iyang naong. Ang iyang dunggan, Bam, naana sa dapit siyang ilong. Naunsam ning pagkapurmaha. Mao to ningon siya ang imong doktor nga ayaw lang yun mo pakita ka laing tao kay mo siyangkit. Oh, Di usa iyang naong gikumot-kumot si doktor. Ano ka ati pre? Iunsa niyang daw? Mao na Ito dia. pakabangga niya. Grabe tingali pakabangga. Nadaro tingali. Pero di ko ano man sa doktor, di ba? Unya wa man sa siya mamatay ati pre. Ah, tagap. Kwarta kinakan tao sa lain kalibutan. Madato ka na Dr. Ross. Sasu. Ipaspultahan ka sa zoo, madato ka. Muna nga niiwan ng doktor. Eh, diretso siya plastic surgery. Ayaw. Amoy po. Ayaw Dr. Ross, ayaw na lang kay madato ka na dong. Mura ka kitong kakita katong sa Lidas Gurnis dong. Katong dako kay taong nilan kay ngaw. Kaina tanawon ka ana no? Aduna tayo pa ang Say pambit pa, naipambit ya nga no, saw na liso ka Unang Samuel, Kapitulo 16, versikulo 7. Ge. Apan, ang Ginoo mingon kang Samuel, ayaw pagtan-aw sa iyang panagway o sa iyang pamarog, kay dili siya mao'y akong gipili.
ang akong paghukom dili sama sa paghukom sa tao, kay ang tan-awon sa tao mao ang panagway, apan ang tan-awon sa Ginoo mao ang kasing-kasing. Kana. Mao kini giya. Apan ang sayop niya kay wa mo kuno mahibaw ang iyang pangasawunon, karon dayon pahibaw pahibaw dayon ang imong pangasawunon, mahitungunan nimo ang hitabo. Kay dili ilalim nga kaslunon ka nga na aksidente ka. Ini kahibaw ni sa imong pangasawunon, diretso man na siyang dagan dito sa ospital ug makita ang imong dagway. Dinhin gayuna, masukod ang iyang pagbati gulyat. Ay, di na tingali mo ko anang pangasawunon ana oy munang itsura mura gikumot, di mura magikuan, girambol. Pero wa ano oy din og palitan ambot lang ka ano? Wala, dili na talim sa eksakto babae, sa ano? doktor nga plastic surgery siya. O di ba gulyat, pananglitan, paibaw ang iyang pangasawunon, sultihan daan nga, ang dunggan di as agtang, ang ba di as dunggan, sultihan daan. Naaran niya mapagkita siya og di, basta paibaw yun siya, may unang yung buhaton gulyat. Karon dayon, paibaw yun siya. Dili kay tiksan lang, kung mahimo ang pagkikita, yun diya, paibaw sa nga muna inahitabo. Kay una lugar, ang pagka-aksidente, pananglitan si Makong namatay pa siya, waman siya kaibaw ang pangasawunon. Bitaw. Ay, dili na magpaan ng Pero babae. liso na. Pero naabagoy taong inana, di na kumsoy, na kumtuwa na, eh. Dati, pre. Kumtuwa na, eh. Maon sa man? Lain lagi Ang ka man. inana, ang naong na inana. So, mura Nalubag lagi ko doon. mura nagpasul nga mabawt na pangitag asan ibutang. So, Saya. ang mayo na Ambot pinagulyan kayo. sa akong nanggingon. Tinuod ka na, Jubros. Bidas na Oo, na jubroso inanggaw ka. Sa ako lagi gulyat nga pahibaw-on gyud ang iyang pangasawon non karon dayon. Pahibaw-on Aron na, aron Jobros. mahuman ang istorya. Problema. Oh, kay inigingot pangasawon nga dili na siya. Oh, pasagdahe. Oo man kan jubros oy. Oo. Naginanggaw rin ni jubros. Oh, ya pananglitan og ipaplastic surgery 1 million ra bay pangayong doktor. 1 million lagi pa. Mao lagi. Pa-drive lang maayo dong. Wa say mo og inana gyud ang nawa. Wow, mo sakay. Magadlok. Jubros inanggaw gyud imo do. Natinga ako. Ngano man? Sa duha ka tuig lang mo magkita. Ano ka po nagkita? May gigkos ko hugot ka. Ay, Ano niya? salamat naman. Kuda ko ang puzzle, tiyo.